Ito ni kinabuhi na itong pobre eh. Gani. No, sige lang, at least. Watay ka ng kaaway ba? Linaw ra itong pagpuyo. Naputay kaliwat ka dato po. Di bang puta pansinin po. Wapong nangausam. Ramon po sila. Wala agi pagkapobre po. Nana, Sige lang. mo man ay sakit sa mga Pilipino good. Sige lang. Ilaha pa ron. Sunod. Lagi po. Kitang pobre ta, kaila ta sa ilahang dato. Pero silang dato, dili sila kaila sa tuwa nga pobre ta, nga ilahang tang kaliwat. Gani. Hindi ayaw na nila. Sige lang. Ilaha pa man ron. Asa man to dapita kung balay sa kung agaw diri oy. Kalako, mapod ni anong ilahang dalan, oy. Asa ganito, oy. Naglibog jud ko ay. Ano ko to'y laing balay dito ang aperting gamaya, oy. Murag mo ra jud to ba? Mo to'y laing gamaya balay diri, oy. Ay, pagkalapot pa jud anong ilahang dalan, oy. Nagsige man sa kapok man atong mga tiil, batiis, ano, oy. Ayo! Ay! Wala dyan ni bas. Ayo! Ayo, guys! Ayo! Oh, naman tayo. Ay, ano karon bang daw ka? Pasensya lagi kay ma'am kay pitigil na po kay imong nasod. Lapok ko din. Gabi. Abi, ang sarap ko ng gabi kay lapok kayo. Adi na simple ka na mo madaog ba? Dili ka na mo madaog. Hinay lang. Oh, nana ka sa mong gahi-gahi. Yang nasuroy man taong ka? Lingkod. Ano tubig ko, tubig kay gihangat mo taong ka. Sa unang panahon. Wala nga na lagi apo. O, graduate jud di ay. Wala eh kay. Wala man gud. Kabalo biya ka nga kamera jud intawong duha, wala ra biya may ginikanan. Wala ibugnaw ninyo nga tubig. Wala ito kay wag ito mirip. Pasensya lagi kay ma'am. Kape. Adi ko ng kape. Inani ra mo na sa kuan gud sa mo. Asa mo akong bag basig mawala tong sulod ato akong bag. Nah, oh. Abi na akong bag kay basig. Nay mawala ani. Madi, marang magdili na to kay ina so sa ukad pa sa una. Grabe naman pag suwag madi. Alangan, ako ra ba yung igagaw ninyo nung nga arang-arang o kahimtan mo? Gano. Ayan mo. Nakabana siguro ni dato ba? Siguro ato eh. Ay, nagpila. Pan! Kita wala man tag pila no, wala Gani. wala mama no. Ano na yung tubig eh? Di ba na mineral gaw? Hindi biniralin yung tubig. Okay. Ay, kape Balon naman ang amuang. Pero siguro di magigit imong tiyan. Samot ko ng kape, di ko allergy ko ng kape. Oy, Ito man ay gatas oh, nay bear brand oh. Ay, di po ko na eh. Anay suka. Dili po ka. Dili, kanang inyong gipabukal diya nga tubig, mineral na, dili. Mineral lang eh. Okay na na. Di ko aning tubig ninyo ay. Mag-igit ko ani. Pasensya lagi kay Mads kay saon taman. Mo nang gini mo ah. Wala na yung kuwan sa ko ah. Pero jud ko wala pa man go. Wala ba ka ng mga igagaw mga pobre kaayo. Kapag pati ko mo na nga dato, oy. Hoy, lain pa'y ato ba? Unsa man? Nani ko sa inyo ha, kay gusto lang gud po na ko nga mamit po no para makita po ninyo akong kadato karon oy. Bigyan ka na sa ka mga unik tabang. Say tabang. Ay na kung saray gani nagpaibog ka kasi mong kadato di ay. Pinaskuhan ako bid, no? Gani oh, napa mo rilo oh. Say pinaskuhan. Bili lang ni mo sandal oh. Nagkalubong-lubong ka na inyong dalan Gani. sukad sa una wa pa jud din tanan Ada ulan man kagabi ino. Naglunok pa pud diri kagabi eh. Di ba lain pa'y ato ni anhi ko kay nangita mi og katabang. Para sa Man ko'y laing paring intaw nga maduulan nga pobre kamura man intawon di kamo akong gianhian diri ah. Ikaw. O may lain pobre-pobre na Kung mga may kaliwa. trabaho dito sa inyo hapon. Ay sus, manguan mag-atiman sa kuha, mag-ilo, magpaypay sa kuha ni kagabi, maghilot para makatulog kong dali. Kailangan mo po ang kuhan, sildo. Ay, pag mo katrabaho gani, mangita na dahil mga utana na dahil Ano na, mga utana Depende may na daan. sa inyong performance, akong pagsweldo sa inyo ha. Ay, hunaon sa namo. Bisita na unya mo sa balay o asa ng kuan. Ano sa mga dress? Basta i-text na ako sa inyo ha. Dito sa kuan, Amelia Homes.
Sige, maato Ay, kami. ni Rauli, padalan ka na magmanok. Ayun na naman ako kay dagan kay kog mga manok dito sa balay uy dali. Dili. Uy dili. Gwapo na yung manok kay Bisaya. Uy dagan kay kog manok sa farm. Ayun na never mind kay na may farm dako kay mig farm. So kada mga manok ninyo, wala na sa mo ang mga manok. Ikaw gab. Text lang ha. Manawag ra ko nimo sa Messenger mo, chat ra kayo sa WhatsApp. Kay, lubong sa lapok. Okay. Di man talinisag tikod. Si Amping Madihan. Ay, kalapok man inyong lugar. Go din ako balik dire kay lapok kayo inyong lugar. Oh? Grabe naman yung pag-ismod. Ano siya kisikreto nila na harong baling ato po ta ba? Sulod, trabaho dito sila. Pwede na sa harong pa kanita kanita. Daw-daw. Ang tuhod ta. Hindi ta pa daw niya. Dako. Dako ba kikaan no? Mabil ka kay may nila po ba latay pampalit ko kasi no kaya nahulot mo din itong sukat Iya po. to mga hayupan diri. Naman. Yung lang na to nga. Nga ba uli-uli lang ta. Uli lang ta. Sige tara to tuon. Kay mo chat mo to titiyod pa hoy sa day tadi eto nga mo ba kay pamasahin may pa nga pabilin dag kwarta ato da. Kay advance ta daan. Sila yan lang na to. Wala yung tuhod yung katambok do. 1 minute 37 seconds later. Hello, my Tommy. How are you? My Tommy, how are you? I'm fine, thank you. Luya, my Tommy. Ayo. Wait, my Tommy. I have visitor, my Tommy. Ayo. Ay. Ay. Si Ato. Kato yung ingon mo, mo ka na pa balo kami na ni ani. Dali, dayon mo, sunod. So, ibilin niyo yung mga chinilas ay bilin. Mo ani ni mo manjun na dakuha da ani. Dami. Hi, tungod manggunis ako ang my Tommy good. Adi, Labi bang gusto ko my Tommy. Ikuha na yung chinti Ikuha na abog. Ito ay sa Dria. Oh, ako ra kaya akong afam to apa man sa Amerika. Ay. Tas ba? Asa man di manggin ko lang sa mi ani asa man yung ko ra ada. Ko ra sa mi Dria. Sa lingkod ayun so. Lingkod naman lagi ka. Kakuyaw po ninyo no mo diretso man tayo mo glamisa o mo lingkod mo. Abi mo, mo break ka ombre kay na may kaldero. Diretso dahil mo ko ano, ganin mo ka. Oh, pangkuan na ng lamisa oh. Panarapo sa ikaw panilig sa Dria pag kumanay yung anak panghugas mo bikon mo mga Andrea sa balay. Abag ko man ni nga pang-abot. Sige lang sa una nga tabang ramanta. Wala sudanin mo. Dali, mga unta. Ako kaon di ko kay gigutom. Bete kaon. Tapos mo diha oh. Ay, masud ang lagi ginamos. Nada ginamos diri. Abi na sa mo aran na. Kanara akong ipasudan sa inyo ha, ginamos ra jud. Oy, kasi nga nagabihan na nimo dayon. Ako ray magkuan diha. Kaya tinakos ni ang pagkaon diri ah. Oh, ginamo subi Ano man sa kuwan ta? Ano kung makain makakaon ta rig manok? May sinugo. Mo ne? May pa man ang pobre. Sikwa. Paraya di pagkapaita. May pag ang dato mo bisita sa Gani, pobre. kay- Pinangga pa pero Kay ang pobre mo. Dili pobre matubang sa dato. Sinugo ko. Ikaw na ito nagbalay, gidok-dok na mga kamot. Wala ba yan kitagaan ba ka na mong tubig? Ipangga pa mo Oh, gitana mo. Mula mi ay. gidayungan ba ka na mo? Mo. Hilagay ka. Wala may mo sudan. Pariha na ta. Nara sa Hindi mukha. ba ang tae? Gani. Pareha na ta, bawag utot. Bahala mo ka di, mukhaan na kong kadali. Wala na. Bahala Grabe. ka ko na. Bahala mo siya.